Hi guys, good morning. Sagad, it's Sunday. Guys, sayo ko ikaw nagmata. No, this will be my second vlog. Oh, although to Sunday karon, sayo ko ikaw nagmata, nakaluag na ko. No, nakaluag na ko kayo. Okay. Sayo mo na mong simba din. Sayo ko nagluto. Actually, 6 o'clock magsimba namin. So, after nakakalungag prito na ko ron, then maligo. Pero, chit-chat sa takadali. Chika-chika sa takadali. No? Kay, dili man, wala ko'y walking karon. Walay pasingot nga mahitabo karon. But then, I was just to update, no? Kay since second day pa lang po sa akong pag-start of vlog. So guys, no, tama subscribe ko ninyo. But first of all, kung gibuhat kanina, salamat sa buhi nga Diyos. Another day nga yung gihatag sa tuwa. No, it's a great blessing na gyud nga nakamatapat ta karon nga buntag sa pagprotect sa Ginoo, sa tibok family, sa tibok kabi. Praying maging successful po ang adlaw na mo karon tibok family. Kaya every Sunday una nami family ministry, it's a pioneering fellowship, no, na kami ang nag-lead. Kung ba na, although dili siya pastor, but he's a pastor in heart, no, nga ana nag-pioneer jud mi sa mga family ministry. We are under the denomination of Fundamental Baptist. Oh, na siya may commitment sa Ginoo nga mo share mi, mo spread sa gospel sa Ginoo. So nag-start me as a family lang yun, then naghanaming na Bible study, na invite Bible study, then doon nga nagdagandagan. So karon siguro in almost 3 years mi nga nag-church na po diya sa Atbang, sa building na mo nga alang sa Atbang po. So, nagkasinabot mi nga sayo mi magsimba, kay after sa simba, no, napatay pa family time. So, salamat sa Ginoo ana nga mga oportunidad nga ipong gigamit ako family, no, despite pa man sa tanang kabisihon, mga ni busy gyud ta tanan-tanan, takantang mga struggles, panginabuhian. Guys, no, pero unta makagahin siya tagpanahon. Ang Sunday, hatag na to para sa Ginoo. Kaya out of 7 days, isa ragyod ang sa Ginoo. 1 day ragyod. Nga dili pa dyan siya. Ingon nga, full time tapag ka Sunday. No? Many hours lang yun lang atong simba-simba. So, guys, muna akong commitment, no? Mag-serve sa Ginoo. Then, katong ingon ako nga, kanang magahin og time sa walking, no, pasingot-singot para po ma-release, ma-unload na to lagi itong mga toxins nga nasa ato ang lawas, then makatabang po sa to, ah, nga bisag pag medyo itara na ta, muligon-ligon pa ta, no. So muna akong gikuan nga kanang salamat yun, salamat sa mga opportunidad nga gihatag sa Ginoo. So, karon nga adlaw, or dili at karon adlaw, dapat everyday atong i-offer dyan ato ang activity sa Ginoo, no? Kaya kung wala ang Ginoo, wala dyan tayo mahimo, guys, labi na gyud diri sa siyudad. Kinabuhi diri ka ng daghang struggles, no? Sa mga tao may encounter ni mo, klase-klase. Tapos, labi na mag-drive, akong bana, akong mga anak nag-drive sila. So, pero dyan na, mag-amping lang yun. Pinaka-the best is prayer. Mag-unsa man yung pag-amping. Kung yung mga kaubanan, wala po ga-amping, no? Mga uban, mga nagkakaskasero sa kalsada. But then, among verse lang yun, yung kina-claim, favorite verse sa kumbanag, you know, mo dyan yung gina-remind. Yung sa mga always, kanang Psalms 23:1, common nga verse, yun na pinaka-common. No, bisag bata, makamemorize sana, ma-remember na ko kung anak sa una. Psalms 23:1-6, no, memorize yun na nila. Ngayon din ha, sa one nga, the Lord is my shepherd, I shall not want. No, ang Ginoo ko magbalantay, wala na yung magmakulang pa kanako. So, hindi mo gina-claim nga,
everyday journey na to, tugyan siya na to sa Ginoo, kay dili gyud ta niya pasagdaan. No, siya gyud ang maga-protect sa to. Ah. So guys, talaygon karon ang Ginoo nga buntag. Kay mag busy-busy na, so claim the verse and let's be blessed, you know? Maging blessed na gyud ta. Atong i-offer atong adlaw karon sa Ginoo. Napot akong bana. Kaya na siya yung kipalit. Bye guys.